So far to leave it all behind. I wonder why. Why did you Well, I'm glad that you like it. We have moments left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Iha, Shaper, higit ka na kumukang sa mong pag-events. Gusto ko, Iha, nga ato ka mag-ilis o ato ka make-up ni John Mar sa among kwarto. Para maka-supervise ko kung saan klase nga make-up ang yung ibutang. Kala, may abot na si Jomar. Siya maway mo make-up ni Shane. Mao ba? Sige, Bes, pasabla na siya sa kwarto. Ato sa kwarto, make-upan si Shaper. Ato sa si Isan. Sige, sige. Dali ha! Dali lang. Oh, ha? Love you ka rin pa mo. Nag-prepare ka rin para yung mga okasyon. Dali na, Iha. Excited na kahit ako. Kung nagusam ka din, pabalik ka mo na, Di lang, Papa, uy. Di man sugot, simple. Gawas, Jin. Galanggoon na po, Jin, kwarto. Susuko man, simple. Anak, pasensya ka lang una, ha? Patumanan ka lang una si Shane, kay iya manggong dibu, birthday niya, dibu ba? Dibo? Dibo, simple. Dibu. Jin, dibo. Taldit man ko, Jin. Taldit, dibo, Jin. Sorry, anak, ha? Sorry. Sorry, anak, ha? Wow, ma, nice kayo. Bagay ka na ako. Ganahan ka? Prinsesa kagod naman ni Vincent. Iha, kaniyot lang. Tawagon ko na si Jomar. Si Jomar may mati-mani mo. Pasamot ka rin. Wala nga akong baby. Kaniyot lang kayo, Iha, ha? Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Nothing on you, baby. They might say hi, and I might say hey, but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you. Kana, anak? Punta sa ibang kwarto, ha? Good girl naman, Jin. Bitaw, good girl man gyud ka, no? Kana. Ha? Ani sa Papa kwarto, Jin. Kuan, kining mutambong lang ko kadiyot sa dibo ni Shane Pearl. Unya, ini ka man. Ani ko dinhi mo to. Tibok gabi, Paramis, Jod, Oh, Papa, ha? lagi. Paramis. Ha? Dali. Ayo! Oh, Ma'am. Dong. Plero, gusto ko na, ma'am. Mga plero sa ultirma na, ma'am. Okay, ma'am. Sige. Kangin mo man ni? So kay soda ni no? Ugi pangita mga Kaluoy ni mo, anak. Kung akulay pagbuton, gusto kong patambungan ka sa dibo. So,
Pero Jinjin, dakong gubot kung supakon ko sila si Perla o Shane Fern. Sige anak, ha? Don? Sir! Don! Ay, sir! Kining at imanaw niya si Jinjin, ha? Oo, sir. Ikanimala niya din niya, papanihapunan yun. May kaso, sir, kay maghatungan hiraman sa ko, sir, kay nabito ng partihan, sir. Una ka nang mutilaw sa ko na ka nang ispitsayad gabi no, sir. So, sa spitside? Ispitsayad, sir, bakit tagsar ko na, sir. Mutilaw yun ka? Musyat ko, sir, anong musikat? Sige, ang importante lang, nga santang niya ka, matiman mo si Jinjin. Napapanyapunan yun sosto. Arreglado, sir, ang problema. Sige ka mag-ilis pa ko kay... Kung mag-ilis, ditso na ko dito. Sige, sir, Vince. Alas 4 hangtod sa gabi ang party. Oh, Perla, nakailis naman lagi ka. Vince, ikaw nga naman ba mag-ilis? Unsa ba? Tingalig na ano yung mga bisita nga naa sa kiosk. Hindi, sige lang. Kining una lang ka dito. Mag-ilis ko rin ito. Basta, kinahanglan yun ay magmerkana. Oh no, kinahanglan yun. May motive ba ya? Sige na, Vince. Ay, nagpaglangay-langay. Sige, mag-ilis ako rin ito. Unya, muna-una na lang ko rin mga to sa kiosk ha. Unya, ikaw na mag-igo kang Jinjin. Kinahanglan na di din siya makagawas, ha? Aron di ma-spoil ang debo ni Shane Pearl. Nalala, sige. Aron dili ma-spoil. Pero, may buong ko ba? Nanong, muingon man ka nga aron dili ma-spoil ang iyang party. Di pa dahil hapon mo love si Jinjin? O lagi, love naman ako si Jinjin ba? Pero, moment ro ni Shane Pearl, iyarong debo. Unya, mausa na iyang kondisyon nga kinahanglan dili makagawas, dili maka-appeal si Jinjin. So, tumana na lang gud nato usa nato ka anak. Bisag agi na lang gubernardihan nato kang Shane Pearl. O sige, ato na ko niya. Ayaw paglangan. Sige na, kay basi naidag ang mga kinahanglanon dito. Kinahanglan naagid ka. Pagdali diha. Sige naman ako kilis. Ayaw na lang mo paglungag, ha? Kapag tuway ka pagkaon sa kiosk. O gamong nang managal mo sa inyong trabaho, ato na lang mo pagkuha mo pagkaon at mo pangaon. Unya, dali lang niya pagkaon si Jinjin. Okay? Ako di mo. Di ko mato mo. Maulagi mo, ato lang ka, makuha na kag pagkaon, imong hatan si Jinjin. Di mo na ba to si Gina, nga, dili siya matubin sa ato mo, pauli siya ato sa ito. Tanaw sa taong kuha ng mga kay ikasar mo ako ko ka. So tanaw lang ka na kung saan ka na dibiyo. Unsa kotilyon? Ako tilyon. Ikaw kay Dondor. Sige, O sige kung mahihas mo ba? pwede kang makaadto. Kana kun matuog na si Sige Jinjin. naman. Sige. Pero ayaw ka bala ka, mag-anian man ni si Vincent. Amo na i-check up na mo si Jinjin kung okay na ba siya. Kaya usahay na ba? Kana lang pa si Jinjin may pagkakahig. Mo gawas Ako yun. ko nang iyang kabuot mga inaanak mo para sa ganyan. Maulagi nga kinahanglan imo bantayan. Sige, Ikaw ma'am. ma, kuy daw mo gawas gid si Jinjin, malintian ka ni Shane Dili Pearl. lagi ma'am. Sige. Ore bahala kay kay Jinjin. O, bitaw. Dali na diawin kay Scott ron mag-sugar party. Sus, kapurado yan niya. Kibabi ako nga kanang alas 4, may mga alas 7. So, lang ko. Silver, Haman. Ang good nila ka man to. Nabi at i-deliver ganina. So what? Murag pa kang Elmer. Uy, ano pa sa ha? Anong rapti? Kaya na imo. Mapito ko manghilabot. Sure may mga Brianna kung unsa na. Ay, hindi mo tawhan na, uy. Tagalangan ba lang? Naibaw na siya nga alas 4 ang giputan sa invitation. Hadlok, magka sa oras, uy. Di man na matuman. Oh, Elmer eh. Oh, ma, pa, kainis naman day mo. Oh, dali na. Langay, may ka, uy. Kaya kipaw ka, alas 4 magsugod na party. Lugay, maga. Yan daw na ako yung sulog na. Mag-Amerikana mo ka mo sa kotelyon.
Maumang ko no ma. Tanong tumanan gud. Mao man na yung kagustuhan ba? Oh, son. Yata nga suot nga gideliver ka ganina. Ay, utod no. Kana na, bakay suwat. Ang ba? Oo. Sige. Ipangin